Subay sa mong balita, gatusan ang mga sugbuanong trabahante girunda sa CIDG7 sa online gaming operation sa Mactan. Nabalaka sila sa ilang panginabuyan. Alang sa dugay detalye, adunay live update exclusive si Luan Mirondina. May Yes, Bob, nabalaka karong makulban sa kaldero kining mga sugbuanong nanrabaho isip mga sakop sa housekeeping ug mga drivers niining usa ka online gambling operation sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagpundok atbang sa girondang establishmento kini mga sakop sa housekeeping samtang gatan-aw sa palayong pagsakmit sa kapulisan sa mga gamit sa online gaming operation isip mga ebidensya. Si Zenith Pakib nagpailang supervisor sa housekeeping sa 12th floor, usa sa mga nabalakang mawad-an sila og trabaho. Ang problema lang gid ma'am kay gisaaran mi sa among amo nga hatagan mi sa among sweldo, sa among separation o sa among 13 month niya. Karon kay ang among usa ka amo nilarga na mag Manila ganiha. So kami wala mi kasiguruhan kung mahatagan ba jud mi. Samtang ang 42 anyos nga si Angelina Arsenal naglibog usab sa ilang kahimtang. Nadistino siya sa housekeeping section sa 6th floor uban ang laing 11 pa ka mga housekeepers. Apan nabalaka siyang matabla ang padayon nilang pagtrabaho karong adlaw kay nahunong naman ang operasyon. Direct sa among amo, wala pa may kabalo kung patrabahoon pa may o dili na. Pero ang ingon lang sa among head housekeeping is patrabahoon pa may. Wala na among mapaabot kung unsay dagan na ani ba kung basin sige mig trabaho niya, wala na mi sweldo. Gawas sa mga Pinoy nga nagtrabaho isip sakop sa housekeeping, ubay-ubay usab ang mga drivers nga mga sugbuanon. Dili mo menos usa ka gatos ka mga trabahante ang apektado karon ning pagsira ning kompanya nga gikatahong gipanag-iya sa mga Chinese nationals. Gani gikatahong sa usa lang ka floor adunay 30 ka mga drivers ug mga sakop sa housekeeping. Nasayran sa Balitang Bisdak nga 12 ka andana sa naasoy establishmento ang gigamit sa online gaming operation. Samtang sa telephone interview, gibutyag ni Mayor Jonard Ahongchan nga moabaga ang Dakbayan aron mahatagan sa insaktong suhulan ang mga apektadong mga trabahante. Lipay ka nga doon ay mga foreigners na nagnegosyo sa tua, but mo follow lang po sila kung sa'yo nasa balaod, dilagda sa balaod na musweldo sila insakto. Samtang baba niya kita karon sa gawas kabahin sa CIDG7 og padayon karon ang pagkuha og affidavit og pagtaging usab sa mga ebidensya og hayan ugmang adlaw mapasaka na ang kaso kini nga subay kini sa kalapasan sa Presidential Decree 1602 kining may kalabutan sa illegal gambling og sa Republic Act 10175 o kining may kalabutan usab sa cybercrime. Og so far Bob mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas Bob. may out of curiosity lang. Unsa man ang operation ani murag ala call center ni sila may wag unsa man ni nagdawat ni sila client diha nga musugal online o dunay mga agents bakali nga mo'y nagman diha may sa mga computers. Actually, Bob, sa atong nasayran no gikan sa CIDG, ang ilahang permit or ilang authority niini, mura ni sila og kining BPO ba, but actually ni-engage ni sila og offshore online gambling nga wala sila, nga dili sila otorisado niini. Thank you so much, Mai, sa imong live report.